Dumi, mabali namin. Mayat man to'y in-share ti may sa friend ko iti FB. Bakit kan lakayadan? Ngem, mayat pailat kikibinan da magmagna. Ay, kita man, nagitagitag dumapayat picture dito. Anda pa'y lakay dito. Bulang arudan, gapo iti kinalakay na. Nakasiw pala iti timba ti tanam. Nanay. Napigsa na iti alakaya. 94 years old na kaya man. Ang bilibak man. Nagpigsa pa lang. Adun sa timakadanon iti 100 years old ita na senior. Nagasat da. Naaprobaran santay may sa milyon na pisos amala ti tao ang makadanon iti kastang edad. Anda nagkuna. Apasit sa kanon da ita ti Marcos Wealth. Ay, apayam. Adulat at mangnamnamay ti da ita. Ang awan mo't ket iti dakas na. Na iti pati may sa senior. 100 years old na. Ay. Rosa, umayak pa. Katuga nga kalalaki. Umaya na tang. Apayawan ni Rosa. Napandita istor ni Banay. Napangimatang iti sabon na paglabana. Sige tawray kon. At napatag nga ibagak. Apay di nakpastrakan dumay. Ay, sumra kayo. Umay kayo. Ay, nujak pa imbaga. Kaslangawan panggap mo amang pastrakan yak. Anya, ay, salmat atata. Nauna andak lang. Ngala. Ituloy mulat na aramidam. Tadi ka disturban. Amok matkat nga agsursurat ka manan. Nagtugawak lang dito isala siya. Sana kot kit. Basta agsurat ka lang. Tatag tugawak lang dito eh. Awan mo't ko amakin nistorya king kita. Isung agtugawak lang dito sufayaw. Kakaisuna Domingo kat sanda tao ama pa niyo opisina. Sige nga ron atatan. Anyat ibagayo ko ni Rosaya. Damag ko makingkwa na no kahit na timangila ko ito ray basit la porsyon iti lutiyo. Damay tagumatang. Nagsapsapol iti pagbalayan na rito. Damag numait ni Rosa tao ray ingin-ngina na basay. Sige, agsurat kan. Hindi ka disturbon. Ni Rosa lang, di ka sarita na. Naglukot. Di man ibibiyag. Uri ka man. Data. Nagbuyak man kiti. Inunan ti TV. Agsurat ka lang, Duming. Saan ka mat na-disturbon kay tagbuyak lang. Hindi na ka na-disturbon. Nakapigpigsa mo ti volume ti TV. Ay, tatang. Inakbit i-charge to yung laptop ko iti slide. Ang dangamin tayo charger ko iti slide. Masadot ako na ramar di slide ko. Minagnitnak man tipungan ko. Umay ka agad dan Duming. Kas nalako na tipungan ka. Uray katawan ka na timod ni tata makisarita kanya. Gundaw ayak ti maturog. Ay, pag-stop na kiti mata ka. Oray, 10 minutos lang.
No kasta, sikat ta ibagbaga, jay kumparik abayar ti daga. Ay, uwan manong. Ay, saan nga taas sikat ti manong ko? Kaslat tatang kapay kitding. Ay, sorry Ti amok kat laklakay kang siyak. Naibos met ti buok maun. E dinto ta siya kat as makita mbagit. Napuskul pa'y la tinangisit abuok ko. Awan pa'y uban ko. Mabilbilang pa'y ti uban ko. Nujak agri raw. 5 no 7 pa'y la tinabilang ko nga uban ko. Ay kwa, ay pulimi nga main. Isuan nagkalbuwa ka dagos. Ang ubingak pa, manong, gistay tata. Ay, kasta aya. Ay, sorry ang arod. Sorry. Awanan yaman na. Talaga, parinubit mo tinagatang mo abalaya ang nakatakdar. Wag, ngam, planok apasukatan iti baraw. Ngam, sumaro no siguro. Ay, asinot kadwam ngay. Gay apo ko kabalaw. Awan met ngamin sa bali ama aya baka dagiti apo ko. Aya. Paliwaweng ngamin, isuaduldog ko na. Ni. Ada manan si Mang Patalugan na. Isudaitan tayo oraya. Ay sige, inayatin nyo nga ibaba. Tapno saan amagasgas. Nangingina day tangem itibiyagyaw. Nognol mat, lungon mat. Ay, wan. Taylungon ko nga ulsak dayta. Nabayagan a pinaaramid ko dayta. Made to order. Nay. Napintas ti tsura na kan akaba. Ngam aging dayta. Yakpay matlamat matay. Ang mga numadanon ko pa iti 100 years. Kat apang gusto, aprobadon santay maala amay sa milyon a pesos ti asino man a makadanon iti kastanga edad. Ay, so mo ti damag ko nga yakman na mo no pudno mo ti damag. Kat no kaskasanaw, isunto ti pagpatakder ko iti baro abalay iti daytoy nagatang ko alote. Wala. Dakkel tinamnamak asa anak pa'y amatay iti mabiay. Tamay may salangamin ti sakit kaw. Sakit laeng iti puso. Kasta ka day? Wen. Saan akas iti day di asawak a komplikado ti sakit na. Pinasadyak day ta alungon ko. Malabasak ti balay ti baro akaruba na tatang. Damag ko alakay kun baro ti agnana dita. Adala kay ti parangan da. Ada pumpunasan na. Nagure ka. Lungon samat ti pumpunasan na. Ay, lumabasak pa yapon. Ay dumagas ka pa'y no asino ka man baraw. Sakit domi nga po. Katugangak ni Chairman Gusting akaruba yaw. Si Kagayam. Nataermet gayam ti manugang ni Chairman Gusting. Saan ba tapong? Lungon samat ta pumpunasan yaw.
Ay wen baro. Masapol ana silap akanayon da itoy. Tapno presentable mat paglungunak tao. Makasta, nagpaaramid kayo ng itilungon niyo. Apay nga naglawa mo tapang. Lungon mi kumaadwa iti day di asawak da itoy. Dua kami kumanga agid da iti unag day si alungon. Ngam, apo una yan aya. Imun unamatan anatay day di ingungutak nga asawak. Imbati nakmatang. Basta. Anya nga ron nga eh. Agpatingala siguro ijayan at ibiyag ka na ipabulod kan ko na. Mga apay nga eh. Andi yung impausar dahi talungon itinatayang nga asawa yaw. Ay, manjak Pinaaramidak iti sa balay. Nabalor da ito alungon kanya. Ti amok nga main kat agidan kami mailungon iti natayan nga asawa. Ngam saan matgaya? Iswa, pinaramidak iti sabali alungon na. Talaga nga rod, ang napatag dahi talungon ka na kayo, apong. Ta ultimo asawa yo, deyo pinaaramat. Wan special alungon da ito, oy. Nagpintas ti unag na. Wan, katangay makarakon iti pagnaadan. Sa balin nga ili da ito, oy. Plano ti agpaaramid iti nalawa met apansyon ko. Iso aya. Iso nga agudong akto ta kumita iti napintas basit a lugar ijay kampusan tao. Una, agpareserba kayon. Saan laang a reserba agpaaramidak nga roden iti pansyon ko. Isagana kon. Sos, adamanan jay kibor na apaw. Sige apong, mapanak pa. Amangan no pagtripan nak tinabartek nga apo ko na. Isa na saysayat no pumanaw akon. Ngam awagak na iti tanon. Saan katakraw? Ngam awan ka siti lumiklik iti paggad. Nang runak at nabartek na ita. Bartek ka manan, yaw ko. Ne. Anya ko na. Kumarit ka manay. Talaga, ati ka ang balbalay, loko. Dinanog tila kay ti apo ko na. Ay, napigsapay mo't gaya madumanaw. Uralan ay parusisi ti barong apo ko na. Kaya't mo pa, na. Saan na mo? Saan? Napigsagayam na tala kaya. Mabutang mo't gayam ti apo ko na kinkwana. Sus, miracle. Nabartek ka manon, bitoy. Basit lang, apong. Makamuka iti biyag mo, no agsakit ka. Awan kwartak, pagpadoktorkin ka. Di uray maunat ka ditan. Awan pakibiyangakin ka. Ni apong mo. Nga masida. Awan. Agsida ka iti target. Ta ultimo agluto. Di mo pa'y maaramay. Nga. Sapay agmotor ka lata nga uray na bartek ka. Apong di tati pakakitaan nyo. Ano laing to'y apo kayo? Ure na bartega kang nalintag latta ti taray ti motorsikla. Oo. Jak amokin ka. Matay ka adagos no kastamlaan. Makamuka iti biyag mo. Nganya matay. Sus! Adayo pa ni patay kanya kapong. Umuno na kayo pa
Anya, duldog ka di paliwawang, maibagam aya, uray kat ubing ka. Isagsagana ng tilungon na kunab. Wen, tugod na. Hingga po na pa, itinagapan na nga ili. Anyan. Ay, Tila mapampanunot ti tao itan. ay, Jackman na mo. Talaga akas ta, nagduduma ti prinsipyo. Sa bagay, ada prinsipyo ti tunggal tao. Kinusumutan ti kasta. Tadamutan da kita. Matinaga na pakaitabunam to. Kasta mutan ti funeral service. Ewan bakit dia. Kinasauna pa'y kanyak. Ngagparamid mo tan itinalawa a pansyon na pakaanayan tinaglawa alungon a good for to nga agabay wino agkaida itilungon. Tatang, nibitoy nga apo ko ni Ama Andoy. Nadisgrasya iti motor. Anya, ukat, Natayon. anya. Ukat anya ko na di apong na, ay amunan. O natang, iso na lang tadi pa'y nailungon ti bangkay. Kan di pa'y naipabalsa mo. Tadi ba't agkiriin di apong na. Anya, At dala di salas ti bangkay ti apo ko na. apay ngay. Da kayo ti mapan magisariti ay di apong na. Tabarang da kayo ti denggen na. Ay, Kasi mag. Orekas dyan akat masapul mo't amay lungam. Ay manjak. Jak tupay empaaramat iti day di asawak jay lungon. Tilakit din apo kukla ang aduldog ti pangipaaramatak. ay ngam. Ay, kasano nga ro din manong. Masapul mo't mailungon tayo ati apo kam ay unay ay. Ado ti lungon di tanga ordinare. Igatangak. Wano barkotan tayon iti ulas. Taipun-pun tayon. Anya, basta jak kayat apa usar ti lungon ko. Para kanyak laeng dayjay lungon. Naisagana wano na iranta para kanya. Yay. Napatpatag dayjay alungon ko. Ngam tibiyag ti duldog nga apo ko. Ayawan na humangot ti bangkay no di pala may tabon. Tatang, napagnunumuan may kanang iti tanaw. Kanang iti kalugaran tayo alalakay. Nag-aramid kami iti lungong. Pagparagadi kami iti kayo. Ay saanin? Umangot ton ti bangkay. Tadi mo't nabalsa mo. Alangan ngay pumpun tayo akas dyan na. Kutilungon tayo na. Siyak ti makamaw. Diyan kita apong nanti mapatulukin. Anya ti kaya ti asawan, tatang. Awisak tila kay arumar bakal. Tay libas tang irwar ti limlemeng na alungon na. Anya. Susla kay agar aramid ka. Ay wan, ay sus ka. Anyat aramidin da dumay. Ipisukdan to iyayan di bangkay. Sadan to idiretso niya sementeryo. Anya, ang mga... Ay, basta siya kitong palenda. Tibilin ko, kat siyak ti makamo, kinilakayan doy. No kasta, maitabunan na nasupeng? Wan iska. Hindi paimot na ilungaw. Saan ka doon? Tadimot kayat tilakay, tiyag gastos. Kaasimot
Uray balog ti apo ko na ama ko na. Mailungon ka nungot laeng. Sige, pagtitinulungan niyo na pagkatan. Sige, Ano day dyan? At inwarda alungon manipod iti may sa asilit. Wen, lungon ka nun nila kay Antoy nga isagsagana na para lungon nanto. Anya? Kat iso ti pa kay lungunan ti apo ko na? Wen ka no. No pay imbaga na ka no kan gusteng anabalor day ta lungon. Kat di na kayat apa aramat iti apo ko na. Jesus, agungot laki di ana supeng. Punot ako nam. Gam ni gusting kanot makaamaw. Ay, unag paiso. Sa dino ti ayan da chairman kan ni ama andoy. Napanda ka no nagpasyar. Naawagan ni tatang yun, dumay. Wala na. Katanyat ko na. Isirrik yun, tilungaw ni Tepanjang. Saan pa na? Urayan ka no idak ng amaan daw. Ay sus, aglagaw lakit di jay lakay. Kat amang ano pa ikat na ti bangkay, ti apo ko na. Iti na isagana alungaw, para kan ko na inton matay. Makamu ni tatang di tanah. Sige, agpakadakan iti apo ko, manong. Abay nga inalayo ti lungon ko nga ay. Lungon ko na ito'y. Awanan kayo iti bain. Abay nga impaw sarayo ti lungon ko. Kuwag lang dito. Kuwag lang dito. Ang kupit ti baro. Sinarapan naman ti baro kong nat. Tatang, sus! Natutupan tilakay. Ay, naatakin sa amutan. Dumeng, rik naman no agang angas pa eh. Sige, kita. Anya. Saan ang tatang? Natayang. Anya. Sigurado ka natayan. Uwan tatang. Aya. Sige, magkatin yun. Ipisok yung mati ni Dalungon. Alan kureket na lawa mo tilungon. Pagkaiddain nyo idan nga glulo. Maminsan titaktak. Nagadwa trabaho. Saan tayo nalamay tabangkay na? Paggidanin tayo ng ipumpun. Dua bangkay. May sa alungon tatang. Ada ayamot kasta. Ay, salbag. Nyamot na jaya na tagainam. Dumi, mabali namin. Ay, awanin. Talaga saan na masarakan ni Katugang ang Agusting di walit na. Noon niya ka tinapasamak Noon naragrig na nga tayo, di nakilugaran na nga agidil-delivery ti protas. O noon nadukot, iji ilay. Noon naragrig, di nakilugaran na. Dilakat nga tayo imbagan, di aking nilugan. No ijay matilay. Kasla na kay ruwaman mo ito ng iti tao, ti distancing. Sa kadwan na ti lumiklik, iti kadwan ti tao. Isa maringatan, ng iti manip doon. Tawan mo't una ti linot-lutan na yun, sa manmanon ti madukutan. Ipabuyon na ka na. Nagpabuyon, dinapukaw ti cellphone na. Awan mo't nagimbagan na. Ita, agpabuyon manay. Wala, bilib ko rin buyon.
Pudno nga tayo na itabuyon-buyon. Ay, pudno man uno sana. Dakas na no, pabuyon na tapno mabangaaran mo't basik. Ay, eridap ko man pa'y. Siya kung magawidan na siya tuklap. Ay, ibulos ka pala. Lakay, di mo't pabuyon mo ako nam, diyan na po ko apitakam. Wain. Apayaya. Adda ka no mamuyon at agatiklad. Sino mo tinakadamdamagam iti na ita? Mamuyon mo. Nitikla at agatiklad. Ay, nitikla. Tagatiklad. Ay. Ayan ka no ti mamuyon. Adda ije tiklad tatagatiklad mo't nga raw. No kayat mo, mapanta ka sa rita. Tay pabuyon mo, diyan na po ka apitakam. Huwag man nga rod. Agrubatan. Adayo di tiklad ka. Adayo manan nga may sampulanggit. Tay tan sigurado ang marabiyanta. Sa bagay, kabagyak ni tikla. Mabalinta ti umyan ni Jebalaydan o kaskasanaw. Unaya. Tinasayat. Agitugot tayo ti pagsukatan ta. Taumyan tanton ije balay da tikla. Kituunan Ayaban ta kuman ni Rosa. Tapno adda kadwata ang mga no di palubusan ni Duming. Awagam lata. Nikit Duming ti masurutan no kahit ni Rosa ti sumurot ka na ta. Agbati ni Duming. Dahil sut mangkita iti barangay. Mamati kayo, iti buyon-buyon. Ay, awan mapukaw tayo, no patsyan tayo magsagpaminsaan. Bareng maisublin jay pitaka ni Tatangyaw. Agda ijay, dagitin na pagpatag-abanag, dagitay ID na, tay ATM na, kantay lisensya na nga ag-drive. Sa nabalay, di namot mo usar jay lisensya na. Ang amangan no, agbamban no kaila ang mapanijay no, mamuyo kit din ti gagaraan niyo. Saan na sumurot ni Rosa san laang? Saan ka na sumanaaw? Ala, da kayo mo't na. Kunkunak na day jay. Alam mo, sumurotan ni Rosa ka na kayo. Kano ayaw, ti panagrubat yaw? Inton bigat, masapa kami. Sige nga raw, umaylat ta di tabalayaw. Uraan mo indulatan. Bye-bye. Bye na na. Anyan nakatuganga. Di na pala nalipatan din na po kawapitaka da. Mamuyon pa yan, tinalagip da pagpatulungan. Awan, panamatik talaga ti mamuyon. Kasamot ni Rosa. Ang kapilitan na sumurot ni Rosa, tapno ada kadwa da. Agsakit to man tinakamdan no sana sumurot. Talaga nga awanan ti distancing lakay. Linat-latan dito, Jip. Awan to, fishmas da kita da do mapasahiro sa ni. So, di ka unay dumundin di tayan ti kaapay mo. Talaga mo ta sa anak adumunday. Aglanglangaan na COVID. Doapay asan adito'y abay ko tinagtugawan ni Rosa. Kinusilapak ng rudi kaapay niya. Anyat basol di kaabay ni Rosa. Kitnukas tayo kagagara na ti matisinsin ko kini Rosa. Anya? Kimutalyawan adagos Tama
masiputan nakakatagkatap ng iso ti pagsarsaritaan. Distancing, kakansap. Suping, awan dita distancing niya. Di na anawaan gusto ingkat ni. May at tikikidaman di kaabay ni Rosa. Indikit nang di takyag na iti kaabay na. Distancing kayo dita. Iwas kubed. Amangan no kasurunda ka dita ibagbaga ma-distancing. Di ba yam? Adayo pa ijet tikla da papanantayaw. Ay, apaw, nabayagan dahil di na udi a binuyundag. Kahit nakita kayo mo't ita, sakbay ama pugsat ti impuyot ti apo anamalswa nga anget kao. Alright, da kami matkan sufing ina puti ka. Nabayagan da di na udi apan nakakita mi kada kaya. Kastaya. At opo, sus apo. Agkubit kayong samat ina. Kagudwalaan. Anya kagudwa? Hap, ako na ti mistlak idi grade 1. Kagudwa lang ti COVID yaw. Uwan. Iso saan kayo amatanagan? Taulay umanuyo kak. Kadugwala ang ti COVID na ito. Ay, apo, aya. Garbis kayo pa yan. Ay, ada bagyo, aya. Pwera COVID. Nasibutan, di pa nagbabagyaw. Dapay, aya umay abagyo ortay. Ay, kwa. Pimanawan di bagyo. Ngam di tayo laamaw. Ang mga nukilaat nga dasumarunaw. Uwan aya. Ay, ang nagayam ti kinunam agagalayaw. Nalipatak ya. Akwa. Umay mi pabuyunan jay na po kaw apitakak. Napapatag dagiti adday jay. Malaksi diti kwarta, at daamin ijay dagiti ID. Aya? Ay, agulay ka. Kitaak to cellphone ko, taag ko kuyag. Ang mga nuni Paulino nga agal-alam kanyak da ito'y umawagan. Anya? Ada pala agal-alam. Ay, agar-arim ka na kayo, ina. Ay, sos, aduda. Ay, apo kaagot tayo. Kaubing at paimat. Uwan ba't kiti ay. Talagang ubing kayo. Ubing kanupay ay anyan. Nagasatak. Saan ay agot tayo? Talaga nagasat kayo inaputi ka. Dapat lang nakamulagat ang mga arim ka na kayo. ay, nakakidam na yung mga arim kanya. Susapo. Ay, agkubidaksan kastilaan. Ay, agkubid kayon sa talaga, ina. Ay sus, matay samot ni inaputi ka adi na pala nabuyunan jay pabuy-buyunan tayaw. Ay, titakas na agkubid sa amay. Day tangarot ti may sa pagbut nga kaun. Uyak iti agsangsango kayo. Sapay pasari ikatun na di aput na. Nga road, mangsan nga taay suakas jay. Sapay di mo mutinkas ka aso di sinyas ko asimpaam tapis masmaw. Ay, san aya na saya ti pan nakaisuot ti fismas ka. Banking nga road. Ay. Pigat ti biyak ni Ina Putika, kakabsat. Alala, kasano ito yun? Di nakapay binuyunan. Ay, ayan ni Rosa. Adda ijay ang makipagas-asikaso ka ni Ina Putika. Ayan yan. Ang mga noda, grabe ang sakit niya.
Ay kasanuitan gusteng. Nagbabanog tayo ng imay dito'y teklad. Ay, di mo sasawan ti kasta. Tama nga numanggag ni inaputi kagad agpasunod. Ungayam anya. Tanaam mo na akabagyan dagayam ni inaputika. Wen, nambaran na makiniliw kadagiti kakabagyan na tiyay tayo dito'y. Ngagpaiso. Saan la iti pa nagpabuyon ti ginagara tayo dito'y tekladan? Ado ti kakabagyan nyo dito'y anabayagan. Asaan mo nakita? Sanaya. Katuan. Kat nakitak ti may sa asimmang putitay. Ni iting day jay alakyang. Laki na bakit? Wen. Ah. All around mo't lamang ngagas day jay. Nagtitinawidan dakit. Mamuyon, mamaltot, manumang ken manggagamo. Ping inramraman mo ti manggagamon. Numang lukluko kang agpabuyon, akas la subukem laeng. Delikado ka kinibakit iting pagkawangan na ka. Ha? Yay. Uy, delikado ka. Iso adi ka lagsasaon. Tama nga ano mapasamakin ka, di mo mapupuutan. Baga amto nga roday akabagyam Takasao inton awan sa bali makangag. Sige, kasaritak inton madamdama. Ay, inaputi ka. Di ka pa agbugsot Buyunan pa jep na po kawapita ka. Ne. Ay, Apay nga tan sufeng. mapantaman kita ni inaputi ka. Ay sus, abangan numagsatan, adi taman lang nakasarita. Ay sus, kasadon. Matay samot ni inaputi ka. Ikasadon di gagara tayo. Saan pa'y amatay? Ang no ipandan. Ada pa'y mutsabali ang mamuyon dito'y akabagyan mi mutlaang. Ni ngay inaiting ako nak. Napigpig sa tibuyon day jay. Taagos usar iti tudok. Sino pa'y akabagyan niya? Ni kakang iting ko nakit. Adayo nga inaunangam siyak ni kakang iting. Mamuyon mo lang? Wen nga road. Tay kunakon. Nalaing mo't day jay. Iso nalaang taan da pa buenas na no kursonada na ti kliyente na. Anya mo ta pabuinas? Lakin nga road ni ina iting no kakang iting. Kutjak maawatan no anya jay pabuenas na ngay bagbagana. Adan sa para ipos na agamon. Gamudan na ti customer na. Kaslakastan. Jak nga minam mo, ti maipapan iti daytan. Agbaliw ka no, kat tilangan, ano santigwarin ng ti customer na, no klinte na makuna. Umubing ka na. Umubing, wag santigwar? Hoy, hintay ko nakngarudan all around day jay. Mamuyon, manumang, mangilot kan mamaltot pa, plus, adagamod na. Iso medyo delikado, lakay. Ay, kasano nga roden numatay ni inaputi ka? Adi na pa'y nabuyon jipita ka. Ay, makpukaw at talaga day jayain. Ay, kat no kasta ti mapasamak, anya nga ron ngay. Aklo na mo na napukaw In kakat i-reportan ang mga nausaran jay nakapidot iti daakos jay ay dame. Natayan, jay ka kompetensya ka mangagas. Kadangnan. Kaslakit din na igagara na taayon ni naputika agaputi may kamay. Nakikuyog samat ni patay kada kayo. Anya? Insang patyo ni patay. Madi mo tetang ibagbagamon kakang iteng. Kun kunakladay jay. Di ka man lamarabakan. Ay, anya gayam dya pabuyon niyo. Ay, napukaw pitaka ni Gusteng. Kun dagiti ID na mo nakakaabil mo't la ijay pitaka na. Sila dayta. No ada ng takaw.
Malas na ta mga no pagkawangak na kita ramay na. Di kasanaw. Aglamay tayo pa ya. Madisturbo ti orasyon ko. No agbuyo na nga damalamlamayan. Hurayan tayo nga raw da may tabon ti bangkay ni Ina Putika. Kabilitan na. Makisampi daw lakit di ti karkarma ni kakaputikan ko Ay. Alakitan niya nga raw. Kano nga taaya ti tabon na? Day talaan. Ang mga no pagpautan daging gat makabulan ti lama. Anyan? Kanawidan ti puli. Oy, kasarita nga ron ni Gusting na niya kunana. Ang mga no saan na makaanos nga aguray. Ay, nakawid tayo man lang awan naganap tayo itiklad ken sampulanggit. Nga rod sapay si mursurot mo't ni na iting, uno ka akang iting ko nagmanlangin. Saan na ka no nga isuko ti kabalan ng agbuyaw? Kat, ayanan, apaya di mo pastrakin? Agpaliw ka nung man di tarwar. Nagdiritso mo't ni Rosa di balayda. Hawanin, kapilitan na mapanak agpaarami di tibaron nga edik iti senior citizen. Awan, dahil edik iti tinintinagan taalungon kan loti jay. Ay bay amon, di mon pampanunutan da kita. Agsublidan tulat ta. Agsublida? Wain, anya ti amom. No iti panagbuyon ni kakaitingkat. Inton saan mo nabirbirukan. Makita mga dalatagayam dita, awara. Naglayingan no kasta. Kaslam mo na di sumangput. Anya ti amom no sumangput ngagpaiso ko nakmanay. Ni Duming, mabitlang. Hello, Duming. Ada ka dita barangay hall? Kuwatatang, ada ak diti balay. Umayo ala na hindi, pinampabuyonan nyo hindi tagklad. Kanya? At talagayam ni Tibalay may. Anda dito itay badi bagyaw. Isot nang isyutan nyo tiwalit yaw. Nabati yaw, hindi may kayo nakikape. Ay, salbag. No sa dinulat nakadandano rin kapiti day tapitaka. Ay, Dumeng na banugak barok. Iso asikaman lat mangyag dito'y balay main. Mabalain. Taka, nalumang, napukaw, nabuyunan, Anyan din natagtagkainap ko. Ada kampay idi dito balay ti mapukpukaw apitaka ni katugangak. Domi, babali namin. As usual, at pimanay. Sisak malangan iti opisina at barangay. Ang nasaya at may tawan kadwak. Kan awan kumapay ti umuumay, barang makasuratak. Kan maaramid ko, iti papaaramid ti katugangak, surat. Abusta, deadline man ang time. Kulum ko iti pagiwarna kapag sursurata. Agad agpapay kamakam na pa iti. Uret talo a drama script. Iti drama production na pagkontributa. Narikat mo't no adoon iti sideline. Nagrikat lakit iti kastaya. Ay, just himat na ito. Mangrang-rang mat na iti suyab ko.
Pagustak man di. May mayat tumalang di welaw. Ipanagsurat ko na mapagustak. Ay, pagustak man na di mangkulkul rin kanya. I can't stop loving you. Ay, sus. Ay. Okay na ito na postura. Nya pailat sa pulong ni Tagustilo. Nagtair ka. Nakarubat kan. Away. Ay, uwan. Kahit mapana ko ni barangay office. Sigurado ka, nakarubat kan. Mut. Kita man bagay ko ta t-shirt ko, kabarbaro, yellow. Kabaw! Ay. Ay, nang. Jak pa'y mo't lagayam na kapantalon. Kasta akala ka na yun na. Ay. Mapan ka na nakabalabal kalatwalya. Kung nakapantalon ako ninyo. Kabaw ka talaga na ya. Nan. Ayan tayo pantalon ko. Yan tayo ada stripe na. Stripe ti orit na. Anya, ada pala di pagbalay-bayan. Inlabam? Katuan, makalawas ang usaram day di ka matlasok-sukatanay. Mayat nga minti fitting na kanya. Agpantalon ka niti sa balay. Mangirwar ka man nga ro datay maong plansaam. Tadi kat kunis-kunis. Uray tay uri ka maong kon. Ta may mayat ba't lang ti fitting na day jay. Ada tataulan ni rambutan. Mapan mo pa'y kitaan no asino day jay. Sige mangarot ta. Mabit lang guseng. Mabit lang. Apay. Si Kanti mapan mangwirok iti pantalon mo. Tasak ti mangkita no asino day ta. Si Kati sumarang iti tanga ili akastam. Ay sus. Santa Maria ko sinani. Saan na maukas na balabal mo talya? Kailang salbag ni ayat. Salaki, umadayo ka man dita, rambutan. Anya ka di day jay ansay. Ay, Nana Sofie. Apa ngay? Dungawan nakmutan. Talaga jak palapdan ti agdungaw Nana Sofie. Yung sana na kayo tidungawag. Sino nga raod? Ni tatang ko Nana Sofie. Natayan. Aya. Ang kinawak ko maiti pabor ka ni Chairman Gusting. Anya apabor? Ay, kwa, Nana Sufeng. Anya ka. Apay nga dungdungaw ka, ha? Ay, no! Chairman Gusting. Ay, hindi nakarako pa na dungawan na. Ay, anya kan siya. Kwa, sorry Chairman. Anya nga minti parikot mo ay kinabkabil na ka ni Burtown. Natay ka nun ni tatang na, katumagpatulong. Iso ay ala bakit? Mangkot ka kisang masalo babagas. Ay, na Chairman. Saan ko mabagas? No di katlungon na. Anya. Daytan. Sana na kayo timangtad, Chairman. Yamkit day, mga ramid kayo kumay ti solicitation letter. Tay suti sursur may kadagiti ka barangayan. Iso sige ta, pagaramid ti barangay sekretary inton madamdama. Ay, approve ta, no province. Ay, no problem. Kwa, kasunay. Tapnawan makunkunayaw. Ikanda kayon iti special discount iti lungaon kan service iti Notice Funeral Homes. Ngam na adda masulisait, ay unaan nyo ati ba iti lungon na? Wala na. Sige nga raud. Ipanyo ti bangkay ni tatang mo iti punerarya. Kat kalpasan ti 8 oras, mabalsamar. Kan umay kayo mutan pumili iti lungon na.
Ngam kasi tinako naga, mabalin mo't siguro tay kalakaan. Ay, uwi na. Saan mo't nga na makareklamo, tanalpasan na natay. Ay, lagi diya. Kung tinapatag, at dalungon na ken malamayan. Sana kasi di pandemya, agarapon ti pakailungunan tinatay. Kagawad Domeng, Anya na dyan, Chairman. mangaramid ka man iti solicitation letter para iti abuloy ni kakabistring nga Amada Franceng ditadaya. Ah, nataya na ya. Wain, may ngarod nagdungdung aw ita ibalay anasapsapa. So, aya, Hidakas na siyak mo ti dungawan na. kaano na tayo tatang? Itay ka na. Anya ti kumpleto anagan na. Silvestre Rubirido. Nay, dandan ni Robredo ah. Asidag nga ta kabagyan na. Sige, Chairman. Mangarami dak na raw. Hungayam, saan ngayon imay ni barangay sekretary aya? Ay ko, nasabat ko itay. Kat ko na naamala daw ka no report ita. Tadan sa kano daw asin na ijibalasiw. Anya manan? Mapan nagpataya iti indeng? Amok pa yun. Jaski dagita. Awon gayam. Ada pa'y aramide manotis. Permak tonton sumang perak ta agudong akbait. Anya, Mangramit ka mo iti notice para iti emergency council meeting tayo inton malum no bigat. Ket mapanyon to papirmaan kadagiti kagawad. anya ti agenda no business matter tayo. General cleaning perporok. Uray bulan pa lang ti Pebrero. Adan dagiti sumangsang baya bagyo na. Okay, Chairman. Aramidek nga ron. Sige ta pirma akin ton sumang pedakway. Uy, aramidek. Ti Papa Aramid yo. Mangted latay mangted da. Dagitay pilosopo. Sana pilitan. Tainton matay da. Awan mo tagabuloy kadakwada. Mas daawa ka. Manumot laangin. Ayat na maya buloy da. Huwag nga raod. Hanya nga tati kay kayat da. Agabuloy daw ini isuda ti maabuluyan. Natay mo't gaya mo't ti tatang da Franceng kagawad Domeng. Ay, woy. Nagpaaramid nga ron ni tatang iti solicitation letter. Agkid daw ka iti abuloy ka iti kabaranggayan tayo. Ay, uwan magtedak to nga rude na kagawad. Ay, nagsayatan kagawan maring. Basta, mangtad tayo adagos nga wanan ti ado pa sa umat no reklamo. May mayat tay mangmangtad iti abuloy, ngam tay sikat ti maabuluyan. Kaya na. Ngam no apay nga ado na iti reklamo amang tad iti abuloy. No kasta nga adda sumina ka iti kabaranggayan tayo. Gan, saan mat ako nam akumpol sa riti amat no mano ti maitad? Tay mat agtaod iti kaunggam saan ka de? Daman malagip ka kagawan maring. Anya day jay kagawad? Ni manang sitang ditadaya apirmit kirmot na. Ay, apay mat? Sana chismis mo no marites na ito ya. Amumot gayam day ta. Apay ni manang sitang. Agasam, amin anang tad iti abulo iti natay dananang kantatang na, no manutintad tay tao, sumat ti matayan no natay, sumat itid na. Anya? No nakita na iti listahan na iti nagabuloy, kat 10 pesos lang ti intad iti tao, kastan tumag namang tad. Ay, oo na yun. Apay akas jay. Kanadaman na ni kakabansyong idi di talaod. Nadaman ag-solicit kan kuha na iti abuloy, sana mang tad. Ta, igatang dan tumot lakano iti kape dagiti mapan makilamay. Saan mat karon apakairanudan tayo na tayo. Niya? Super pilosopo alakay. Niyan ti kasta.
Isungay din natay. Kakasay dagiti kabagyan na. Tawa na pulos ng tun sa iti abuloy. Isuday tan ti kunada akidag. Karma akunada. Uy, kagaman. Iso narigat na ita. Kaste ko ramon, nasaysaya at lang tay mangmang tay doon agab abuloy. Ngam, tay sika ti maabuluyan. Kita nyo dagiti aglamlamay di tarwar alakay tapag kapyen nyo ida. Uwan ka di. Danag mun aya. Kababain mo't kadakwada Dakkel mo't gayam tinasulisit tayo ita. Siyempre, malaki gayim mo't ay di tatang. Adumat ti gagayim na. Uwan nga rod. Iso nga oray kaskasan o. Naigatangan mo't itilungon na. Bakit? Napigsa ti sugal di tarwan. Anya nga tanong ipa-extend ta ti panakailamay ni tatang. Ta isupay ti mapastrek. Anya? Uwan, kasaritak da na nasuping. Tanayunan dati balsamo na nga uray makalawas pay. Anya? Uwan, bakit? Sus, nagbayagan. Ang mga nagreklamo ni tatangan burton lakay. Tay kunada. Anagalit ang patay sa haba ng lamay. Anya nga agreklamo? Makareklamo pa'y nga rod ayakit nalpasan anaunat. Anya? Uwan, Pransing, bakit? Siyak ti makamo. Leave it to me. Uray talulaang aldaw lakay. Mabayag unay ti 1 week extension. Ang mga bumangon ni tatang no di pa'y lamay tabon. Anya? Isumat ti ko na ni Pransing iti napan kami nakalamay iti rabi. Impagarup may ngarot no last night na ita. Duwan. Nagpanayon ta nga rod, iti balasang una, iso na extend ti lamay. Di da kanupay na ipapas. Tadi danto kanon makita iti agnanayon ni tatang na. Isumot ti kunada. Awan kumamot kat ti parikot, babayadan da. Ken kuna nila kay ko, tanagyan ijerwar nga ayan dagiti agsusugar. Napigsa kano ti sugal ken dakkel sa titong. Amangan mo't no da ita ti gapuna. At dala aminin di ta. Makaamudan no anya at talaga ti rason. Unay lakit nagpaison, dagiti kabarangayad. Nga rudmat. Nukit di may papan iti kastan. Alis tuta. Kat rumor amin na kwarta ako na. Tirigat na dita. Ang mga noaddan tumanan mapukawan wenno mapakawan dita. Anya? Kastamat ni mapaspasamak no kwasan na aya. Noaddan na paot alamay. Adot matakawan. Ay, hun nga ron. Takasano, agdiskitar ton iti pagpuunan dagitay maabak. Gusto kayo iti dayta na nasuping. Ag high blood tumanin ni Gusteng. Nada mai-report ang natakawan iti dingwa nuno alika amin duta. Anyakit di akas tanga aramid Adan tupay mang takaw iti bukod na mitlang nga erikas kada alikamod sa adan to agpabasaul. Masapo, lakita nyo matay ta, lakay. Amangan no pumaysumanan tinakuna ni kagawad maring kanya kitay. Nagrana kami nga ni gestor ni Banay. Nakuna na nga. Nga adaman ang dagiti mapukawan, no matakawon di tayo iti kompormay. Alerto dagiti tanaw niya. Wan, nga muwais mo't dagiti ang agtatakaw. Taimingan da, ti ilalabas dagiti tanawd. Isuntumot ti panagtakaw da. Nabayag nga wanan natakawan dito'y nagbugsutan. Tamudat dito sa dakit. Ngam na alwadam gustay. Saan mo nga abusun ti kinatserman mo, no takam mo? Awan dakis nga aramidek. Ipapaayak lang idait ipagnakman. Kasta ti kunam, ngam siyempre. Sa bali ti pagawatan ti daduma.
Ada kadakwada no mas ayunan da dagiti agarami diti dakais. Panang disiplina lang mo tar aramidak niyan. Basta ti makunak, saan kang aglablabas. Ang mga numabaliktad dagiti pasamak, kat sikapay ti mabalod. Anya? Ngam no bilang, tamabalod ka akat anosan kamat, kat asarong karan iti pagbaludan. Anya? Ibagbagak lang ti posible mapasamak. Amumutin, dagiti mangilablaban iti human rights. Dahita mo tirikat na ita. Ada dakit din na dagiti managdakdakas ti kalkalintigan dagita. Kasi ti kaso, ada na tiliw aripes holdaper, napatay dagiti pulis, tay nagaw na kano ti paltog ti pulis. Ita question na randa pa ila dita, pagparangin daan naglabsing dagiti pulis. Iso nga road. Ngam no pulis mo ti mapatay dagiti managdakdakas, kunadan to, awan maramid ata pagrebengan dayta. Isot gasat na. Kunada. Anya kita ti panagut-utik dayta. Ano nga ron tima ko na alintag nga agbalin na kilaw. Adamo da kiti kilaw alintaganda nang ron ano baknang tayo napabaso. Sana kabilib iti dayta. Kumalintag akat lintag. Nga ora niya pa iti status mo iti biyag. No nagbasol, madusa. Baknang ka man wino na nga ato kang opisyal. Isu nga ro na nakaparang ti hostisya ako nada. Taawan maisupsupa din umagna ti hostisya. No nagbasol ka o reasino ka pa'y rebeng mo ti madusa. Ganun lang yun. Jaya datang. Ay, ti salbag ditan. Go ahead. Move, kagawad duming. Da kayo tanod. Gamatan nyo tagtatakaw. Daras nyo kakadwa. Riputan tayo. Makita no asino ita ti loko-loko. No siya ka mangipatong pal itilintag. When not naglablabseng. Lading itak. Ngam siya kundi mangedang. Itamat lang. May tabonan ni tatangyo. No more extinction ti lamay. Ay, Chairman. Gapo iti extended lamay. Ado ti mataktakawan dito'y nagbugsudan. Mar-aramatan ti bangkay. Apang diskitar gapo iti tong. Ulitek. No more extension. That's final. And that's my order. Dayta ati chairman. Approve. Ay masakmot yan tiniritig. Natay nga solicitation letter. Aparamid ni chairman. Dobby, mabali namin. Kaasya talaga rin iti biktima tiging ginagtatang. Ay, huwag nga rod. Nabuyak iti news. Adumano na iti nasurok nga 11,000 dagiti kumpirmado anatay. Ay. Huwag nga rod. Nabuyak mo't iti YouTube dayta. Dadya kanod ti kapigsana ginginad na napasamak iti mano adikada. Duapay anasyon na. Titerkay kan Syria. Agasam nga dayta 7.8 magnitude. Sakit sanaan natibkar dagiti babalay jay window building. Siguro Ay hapo. Kakarwanan day aging ginad. 7.8 magnitude samot laang na di malapos iti Northern Luzon iti 1990. Huwan. Rinibo mo't dagiti natayngem. Sana kasita. Agasam dayta nasoro kasanga 10,000 dagiti naipadamagan adatay. Ket atun sapay ti sandaan na riskyaw. Anda kano karaman na Pinoy. Ket aging ga may susurat dayta adamag. Saan da pa yan nasapulan ita sigun iti na-interview da Pinay. Huwag nga rod.
Anyay tan dagitoy ang mapaspasama kiti lubong. No sa nagubat, natural calamity kasi tiking ginid, bagyo, layos, kada flash flood. Kat dita anag sa umanan ay iti masirib kano at tao. Ada ito yung ti pangrugyan ti kanibusanan ti lubong. Day tamot ti madin maminsan. Imbis ko mga ibagada apatib ka rin tayo ti pamati tayo iti Diyos. But ngen damot ti tao. Napanan ni tatang. Ang may sak manan iti barangay hall. Ang udong da kano. Tadan sa seminar adar ayan na. May papaniti panagsagana para iti masungad manan na panagtutudo. Di lang mamin anong agpaiso. Pebrero ita. Sumarano, Marso. Sa Abril ay. Ay, ilat ko man pa ibig. Pay nanakti sikat ko anak tanganan nakatugaw nagsurat. Ay, pagpampanunutak. Noon niya ti surat. Iso ano kasta? Kaya duwalawas mo pa dita, Rosa Dungaw. Sige, kumusta ang tulangan da Uncle George kan Auntie Sandra? Love you. Bye-bye. Na-extend ti flight ni Rosa. Sana balik. Duwalawas mo tlangan ti Orion. Ang batak din, tado magasak ka na tatang, sakbaya mapanak hindi barangay hall. Kumusta? Nanganyaytan tirik na ni Nanang Sufing. Kasko na ni Rosa, ipanmin iti doktor ni Nanang, tamang ano kumaro, kan manyakit din sakit da. Agungilitan ti asawa. Kumusta tirik na bakit? Ay, madipay nga road. Ultimo karabaw ko nagsakit. Kunak mo tita, ngay pangkay pa doktoren, ngam di mo kaya. Tagimbag tulat ta. Dayta ket ti kunak. Sakan to lang mapanagpagas no nakaraw. Anyang road ka ba lakpay mo't? Anya ti kunan ni Rosa itay nagsarita kayaw. Mapankag pa doktor. Nay. Datay manugang mo. Ay, kakitaan Mabait lang, umayan. Anya dumeng. Agrobot kayo tatang. Ipantay ni Nanang iji ospital. Ngamin, agung-ungutan ni Rosa. Apay ka no aditay ipan iti doktor ni Nanang. Anya bakit? Ipandaka ka no ni doktor. Agungutin di anak mo. Wala, iso mapantayo nga rod no isot ko na yo. Kunak lang arodan akabaalak mo't. Dakulit kayo. Sana kinadagulit Nanang. Ngamkit di. Nasaysayat mo't laeng no makita na kayo ti doktor. Ket ammo no anya ti husto amayagas kada kayo no maamuan ti husto asakit yaw. Nangagmumot nga tatibiling ni doktor kada kami kendumeng. Saan mo na mabalintag trabaho itinadagsan when nagbanog? Kasano ka lang arodan. Si kapay laang matitcherman dito'y nagbugsutan. Saan na parikot dayta? Aniya,
Mangala kiti katulong ta. Anya, Agparami dakken duming itinuti si barangay hall. Kasapulan ta ti kadwa, dito'y palay, bakit? no siyakla ang timasurot saanan. Uray katawan mo't nadagsan unay nga aramidon dito'y balay. Anyakit nga awanan. Aglaba, agdalos, agluto, kan ay adu. Jak amokan ka. Kan disupay tibilin niya anak mo. Nas ka na tong palay. Kano at dati saan na nasaya na mapasamakin ka. Siyak lakit di ti pabasulin na. Isu Anya nga ruti kahit masidayon tagluto ak. Sakbaya mapanak kaya barangay hawla. Urayan niya ditan. Basta makan. Sige, pabit lang nga ron. Agluto ak iti tinula. Nairuwar yung matlagayam adagos ni Nanang Suping, manong kagawat? Uy, nagpatnag na lang iti ospital. Ay, saan nga rod grabe ti sakit na Uy, kanday tatibilin ni Rosa. Masapo lang may panit ti doktor. Ngunmot Narigat mo't no kumpormila ditan ti mayag agas, adi mo't amo no anya talaga ti sakit na. Gusto ka banay. No pa'y adamot lang iti herbal medicine na makaagas. Pudno day ta. Ngam no nadagsanan a sakit, masapo la makita ti doktor. Sige banay, mapanak pa iti barangay hall. Awan gaya manong, kaano ti sangpat ni Manang Rosa aya? Do alawas na pa'y kano. Naitamtam ti flight na. Naimbag pa'y kenkwana, takasla nagbugsutan Manila laang ti arig na ti Pilipinas, Hawaii. Kinidaw nga min Uncle George ti panagbakasyon na ijay. Isuda mo tin tinakamay ti amin ang nagastos. Iti panakailakad iti papeles na anapan. Kumusta nga rodan ni Nanang Tatang? Ay, ket. Kasi ti apo. Nakapanganmot basit itay inlutwak iti tinula. Wala, sana bale. Marang addanton agaplikar kas katurong yaw. Kuma. Tapno adda makasadita na igibalay. Oo na. Eh, Ada umay dito opisina, Terman. ay dumanon ka ading. Tanakalukat mo deta, sumrak. Ay, nabasak din nakapaskil di tarwar, nga dagka sa pulang iti katulong. Asino ka diti kasarita, may papaniti dayjay? Isuda, miss, ni Chairman Gustay. Kasta ka di? Nanya tinagan mo. Ken adawit mo, inintugot mo a barangay clearance, wino police clearance? Adda, Chairman. Ngam Xerox laang, hanta naitad kunti original, iti nagaplayak, idi akatulong, iti kabisera. Kasta ka day. Anya tinagan mo? Ay, Vivian, Chairman. Anya ti kumplito anagan mo. Nandanan kitak man ta police clearance mo. Ay, adda, Chairman. Vivian Agasog. Uwan, Chairman. Agasog ti apelyedok ngam. San ko nga mo ti agasog? Ay. Anya, Chairman. Alaan niya, mas katulong niya. No kasta kayat mo ti sombrek akatulong. Ay, uwan, Chairman. Ngem. San bunsamot alang ti katulong. No dancer ko na magit mabalimpay. Saan mat Chairman? Haman. Sigurado ka nga mong ti obra iti balay. Ay, uwan, Chairman. Talaga? Anyat makunam Dumeng. Padasan niyo Sige nga rod. Dumeng. Sikapay lang ti makamo dito iya. Uwan, Chairman. May kan Vivian. Mapantay di balay. Amu ka ken bakit ka. Iso ni Nanam Sufing. Bakit iso ni Vivian? Iso tagbalin nakatulong ta. Kumusta kayo, Nana? Nasaya at mo't. Sigurado ka, kayat mo't agkatulong.
Sa balinsamot tinaturong mo basang. Nightclub. Sa balinsamot tinaturong mo. Club may sakan samot a dancer. Ay, saan nana? Katulong talaga. Kasta aya. Panagar-arwat mo langan kat. Adayo ngamin alangam ti katulong. Ay, bakit? Padasan talaang. Di napatag. Amo na ti agubra ng runa kadagiti trabaho dito'y balay. Agi kabilak pa iti floor wax. Madamdaman to ti panaglampasok. Nas ka na saya atek ti trabaho dito eh. Ay, Chairman, da kayo mataya. Ay, wan kat ni. Agi kabkabil kamot gamit di floor wax. Ay, wan, Chairman. Sige, ituloy mo nga rod. Wan, Chairman. Piliyumat ni Chairman. Daman gayam itilikod na. Ay, sige lang, Bibian, ituling mo. Ay, wan, Chairman. Hindi ito eh. Burara ako na da iti Tagalog. Idumog na latan. Busta na lawat teriyang ti t-shirt nginusar na. Kaya tibagik. Ay kwa, agpaparangan, ti bangat, ti ubing ay napo ya. Ay, Bibian, ituloy mo lang nga siya kung tiaglampasuin. Uno, magnasnas itilupot nga umuna. Sarunwan kawain. Sige, Chairman. Da kayo ti makaamo. Piyo kayo matgayam. San mo? Tanyakan. Ay, po. Gustang. Kwa bakat. Naman kan ijay barangay hall. Ay, sika. Anya ko matipapanak Domingo ita. Aya. Ay, anya. Kidin ni bakit ko aya. Managlilipat muting. Hello? Kumusta ti trabaho nita, Vivian? Awan parikot, buddy. Nasayat nga rod. Sayat. Kana mo man tiramida. Wan. Timbre anak lang, no, da parikot. Wan, saan ka nagdanag? Sige, dahil talang. Bye. Bye. Sino di kinasalitang Bibian? Ay, tikamsat ko na Sufing. Di na magnalaang mat, no sana ka marigatan dito'y. Wano, nasayat kayo nga amok. Good. Anya nga iti imbagam. Imbaga ka nakasaysaya at kayo, Sige, saya at marot ti trabaho, Uray na yung naktupay ti swildom. Ay, agyaman at nana. Adda ti jak kayat. Kat saan mo nga ulitan? Anya day tanana? Saan ka nga aramat mo na usar iti picture nang runa no adda ni tatam Agusteng? Ay, sorry, Nana Sufing. Nagdaka ang matngamin. Kan, saan ka nga aramat iti t-shirt? Anakalawlawa, tiniklain na. Sakit kundi rukob ka. Ngore ada ni gusting nakasangaw. O anya, maaramid mo, jagajay nga imbagak. Ay, uwan na. Aramidik na kitibili niyo. Awan mo't lang iti parikot iti katulong yaw, tatang. Awan mate. Nagsarita kami itay kan Rosa iti cellphone. Damdamagan na no kumusta ti katulong yaw. No, anya laditan tara aramidin na. Mawan, nagagat ka na singpet.
Day tanto ti ibagam ken Rosa, no agsarita kayo manin. Huwag tatang. Ikay madanagan. Ibagak to ken ko na. Ken may sa sumangputan no Sabado. Amunan ton tinapintas akatulong yaw. Domeng. Kumusta ka nun ni Bibian iti baro nga amo na badong? Okay ka naman. Orayon tayo kan wala ang tiyawag na. Nagkikita tayo intong day of nakakadwa. Iso aya. Wan, isunto ka no, ti panangitid na iti kanayunan, wano kumplito nga impormasyon, iti paparamit ko gangwana. Ay, sige nga ron. Sige kakadwa, tagay kiti. Tadanda ni manan di sumaro no, pagkwartaan tayo. Day off mo no Domingo, Vivian, san ka de? When bossing, is that chairman? Ay. Hapay ka di? Adoy. Naayon ti swildom. Ngam mo nga ibagbagakin na ng sofeng. Saan na nga mo, tinaynayon ko iti swildom. Ay, when chairman? Inton day off mo. Kuyogan wino kadwa anak naman kiti. Ay, when a chairman? Sa dino? Basta da kayo. All the time. Mapantag shopping. Este, window shopping kunak kuma. Adda nga min plano kagatangin. Mga nagungat ni Nana Sufing, chairman. Saan? Saan tamod nga ibagbaga? Ay? Wanya, mayat ka. Ay, chairman, kayat ko. Ay, agyaman na ka. Ay, awan anyaman na, chairman. Ni, adawag ko. Mabit lang Windo, mapan mo ituloy ti trabaho. Kasta ka di pa Awain. Ay, saan dapat padasan ti sumbrek nga garamid iti kalukwan iti barangay ko dagita, tayak pakawanan nida. Awan, hepe, sige, bye. Saan na mabaling kanyak tanyaman na kalukwan? Aging gaasyak ti barangay chairman dito nagbugsudan. Saan ko ngayon palubos? Ngagbasak-basak tapagbugso tekida. Inangay ko na ito yung meeting. Tadati kayat kung ibaga kada kayo a barangay Tanawd. Isa dumngag kayo, kakadwa. Saan ko kayat nga graira dagiti managdakdakas dito yung nagbugsudan. No dakas tamad law yaw. Pagbugsutan tayo. Ay, tinuon tayo ida. Ada ka noon tinabiktimada kadagiti sa bali a barangay sigun kinihipe. Nagduduma ti mudos wino style da ngagtakaw. Iso ada dagiti madlawyo a kabarbaro arupa si Imenyo Adagaos nalawag. Kasi tinakuna ni chairman, saan tayo nga ipalubos? Iso nga gridam kan agalibtak tayo. Adda pagsaritaan mi kan hepe iso nga guduak bakit. Addan sa kanuman nagitakyat bahay kas kada salisi budol-budol ngadda dito ili tayo. Ay kitain nyo Ta mga namakadanon da dito'y nagbugsutan. Iso nga road. Dagasik ni Domeng awan aramiden na. Dua kami amapan. O sige. Ungayam, gumatang kan tumutan iti masida. Imbis abaunak ni Vivian. Kaya't mo asawan, san ka ngag-day off ita, Vivian? Ay,
Wan chairman, inton maminsan laangan. Ngamin, umaydak pa siya rin damanong ko. Kastaya, kadisua. Wan chairman, iso baliwan tanto laangan, Wan. Wan, isua. Pasensya kan chairman. Sige. Ngam agodong akmatlaang. Ada napatag agagara ki Jaili. Sige, chairman. Pasensya kan chairman. Sana bale, mapantanto inton sumarono a day off ko. Wan, chairman. Sige kakadwa. Anaan namin na kita napapatangali ka, mandakati karga itiban. Ayok kayo kami, nakad ka bibihan. Gusto ba natin atap ko hindi asaan, napudpud no akatulog tirantab. Pasensya, Nana Sofing. Kadwa na kagayam na kita mo nagdakdakas. Kasta lang ang tibiyag, Nana Sofing. At nagdagdag nga pala Anya? Tangayaw! Saan kayo nagtitakas? Ay, Gustag! Sige, kapo sobremilya. Tinawan nida. Salbag. Kasano anamon dari ti Vivian? Nabuking dayo. Saan ko nga mo ba dong? Hindi kailangan palpaliun ka, Vivian. Sipo di mawag kanyak ni Hipe, kinintid na dagitila-dawan niyo. Namu ako na manglimlim mo ka katulong. Gustag! Niliwan na kita, kabo sa Rebilla. Pagawanandak ko ma, chairman. Sana bali, ang shopping kanto madlaang. Ag-shopping ka dyan. Ag-shopping ka, ni pagbaludan. Kaya ko sa Gustag, ada tulagan niyo ang shopping. Ada ng style ko lang na dyan, tapno matiliwak. Laklakayan ni style mo. Booking kan. Aga mabutad, Gustag. Kasi di pa nakabuking ni Vivian. Nala, agasog ka ije pagbaludan. Vivian agasog. Nay, kan tirigat na itatatang. Booking kayon. Booking kayon. Sus. Tagay na pagmaray.